I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. Nahibaw ko sa buot mo hato ni Kuya Harold ni mo, Jane. Ug naluoy ko nimo. Naluoy sad ko sa kahimtang ni Kuya Harold, pero babae ko. Ug dili makatarunganon ang gipuhat ta nimo. I just wish nga unta maulya na si Kuya. Makontrol na niya na yan sakit karon. Kung sakit man gani na nga matawag. Kay kung dili mo ka na mahunong, Kuya, bisan pa man kung buot kong magkadayon mo si Jane, mas palibihon paghapon ako makalingkawa sa gikan nimo. Kaysa mabilan ko uban nimo, niya magbayad sa tanan nimong natabang adto niya. Bayad ang iyang lawas. Pasaylo ang tabangan ko siya nga makapalayo gikan nimo, Kuya Harold. Pero unsaon ta makas pagtabang, Kuya? Kung ikaw mismo, dili mo dawat o panabang. Ay, Kuya Harold. Ugba na. Magkita na may ugma. Magkita ko na sab ang iyang panagway. Usa ka simana. Ikauban ko siya suod sa usa ka simana. Wa pa ko makaila o makakita sinaw. Apan, ingon og sa dugay na ko nakaila niya. Gibati kong nakailagi ko niya. Ang iyang tingog, ang iyang lawas, ang iyang hapil, sa makinit tan-awon sa kang Mary. Oh, Mary. Gano ba makita taman ka kanunay sa ubang tao? Gihamok ba ko nimo o buhi ka gyud? Apan hain ka man. Hain ka, Mary. Please. Kung buhi ka man, makita na ko. Ug andam kong bayaran diha di mo ang nahimo kong kasalanan. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Ayaw kalimti ang account number ang imong card na. Usa ka simana ko nga mawa din Ay, kabalakan ako, anak. Ubanan ko din ni Dora. Basin bayag laagan anay ha? Si Adora man ka The Explorer? Politika ko na. Gipakatawa talaga ni kanay. May Mr. Bato na sigawas nay. Tingali ang taxi na ron nga akong gibook. Ato na ko. Amping din Ikaw ang pag-amping sa imong biyahe. Abi ko bang nagkasabot na ta? Nga dili na ko nimo kinalan pa nga ihatod sa among kitaan karon. Wa ko'y salig sa barog niya atong babayana. Don't give me that smile, Cesar. Don't be insecure. Wa ko ma-insecure, ha? Wala dyan ko'y salig niya atong animal. Murag maghimo og dili maayo ka tong babayana. Well, masayran ka na. Paminan ako. Himuon ko dyan, boy. Kaha? Unsa pamdaylain ni mong nahunaunaan kung nganong nangayo siya usa ka semana nga ikauban ko niya. Shit. Ha? Lain yun ang akong huna-huna. Busa sa dili ka pa mo adto uban niya. Tupsan taon na ka. Unsa? Mao na kini ang address nga iyang gihatag nako. Sa kada kong bahay nga karaan. Daan pagay ko.
Himuon ko niyang boy. Nakakita ka sa palibot sa bay? Tagas kaya ang mga sagbot. Sige, manaog na ko. Ubananta ka. Di na kinahanglan. Balikan na laon niya ako din human sa usa ka semana. Mao ka na ang inyong gikisabutan, di ba? No, ubananta ka sa pagkanaog. Oh. Oh, shit. Murag abandonado kining maong bay. Murag haunted house. May nagpuyo ka din, Bago tingali niya kining napalit. O baka sa iyang katigwangan. O gusto nga palimpyuhan niya. May miabli na sa gate nga guba. Oh, Ikaw ba si Cesar? oh, ako. Magkadayon ka na. Let's go, baby. Ang lalaki lang ang makadayon, madam. Kauban man, me. Apil ka ba sa manilbihan din hining karaang bay? Unsa? Mo'y tugon sa akong among babae nga kung si kinsa man nga muuban ni ining lalakiha sa iyang pagsudin magpabilin uban ng lalaki aron pagpanghawan o panglimpyo sa tibuok bay. What? May 5 kalawak ka ng maong karaang bay o may bodega sa luyo. Magpabilin si Cesar din so sa usa ka semana nga siya rang usa og dili mahimong mudawat og bisita. Apan kon magpabilin ka din uban niya, kamong duha ang mubuhat sa gimbuhaton ni Cesar. Unsa? It's okay, Madeline. Kaya na ko ni. Shit. Modayon ka ba uban ni ining lalaki? Dali! Baby. Baby, balik unta ka din Just 1 week. O magkita na kita pag-usab. Be okay. Okay? Kung may problema magani, call me anytime. Sige. Dayon, lalaki. Salamat. Aw, at least, sira ko nung usa ang mapabilin din Og sukwahi sa akong gituhuan. Himuon ra gid niyang boy ang akong uyab. Let siya babayana Wala lagi siya mag-hire og mga katabang. Well, I'm relieved to know na dili niya ikauban katong babayhana din Pabuta lang si Madam din sa sala. Dako-dako gid kani maong bay. Karaan tuod kayo. O murag pila na katuig nga wa mapuy Abog na kayo ang palibot. Paok na kayo ang sahog. Unya, tagas na kayo ang mga sagbot sa gawas. Murag dako-dako gining trabaho unon da. Pagahuson ka kuno sa loyo nga bahin. Kina dito magpaabot si Madam. Ha? Sige. Makita ko lagi siya. Makailan na ako kung kinsa ang babae nga nagmaskara. Lakaw, gawas niya ng gate sa loyo nga bahin. Mugawas ko siya sa gate? Huwag ko nito pagka. Tumanon ko lang niyang gisulti. Diyan ako sa may gate. May harag na kinis kakaraan. Akong aplihan.
ko ikawan din ni sa luyo nga bahin. Uy, kabayan. Pero hawan. Oh, may sakinan nga mihunong sa kong tungod. Sakay. Oh, Jane? Sakay na. Ha? May gipaabot ko. Anong nabot ka yung dapita? Tubagan ko ka na kung makasakay ka na. Pero, Nagpaabot ko, Cesar. Sakay na. oh... Karon sulti ko. Nganong naabot ka yung dapita? Dili pa ba obvious? Don't tell me nga. Disappointed? No. Dili. Mas gikalipay ko hinoon nga ikaw ang maong babae. Buti pasabot nga. Huwag ko masayop sa kong huna-huna. Nga? Nga ikaw gikatong babae niya itong gabi na. Giyan sa naman sa pagsiguro? Ang imong bayhon. Ang imong tingog. Ang ubos nga bahin sa imong naw nga wa matakobi sa maskara. Di ay? Asa ta paingon? Hey. Wa ko masayod nga mahilig ka sa abdi og mga karaan nga bahay. Og buot pa nimong palimpyuhan ako. Og may tuo ka usap? Kay unsa man di ay? Kabahin kini sa gusto nimong bayad sa iyong duwa ni Madeline, dili ba? Di ba? Actually, no. Dili. May laing dapit na nga adtoon, Cesar. Asa? Ma-enjoy ka sa maong dapit, Cesar. Layo sa katawhan. Layo sa sibilisasyon. Kitang duha lang sa maong dapit. Ha? Are you ready to come with me? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!